Sa time nga mo desire na ta nga mga lagad sa Ginoo, nga willing na ta magpagamit para sa iyang kimiyahan. So naay mo babag. So unsa man ni siya nga butang o unsa man ni siya nga matang nga babag nga kinahanglan dapat natong ma-overcome or malampasan. So muna pinaka-importante son nga dapat atong ma-overcome. So unsa man ni siya? So mao ni ang ato ang flesh. So tungod sa atong flesh son, muna siya babag, no? Nga kinahanglan natong ma-overcome, kinahanglan atong madaog ang atong flesh. Kay usa ni siya nga mo'y mubabag sa time nga mo decide na ta nga mo alagad sa Ginoo, sa time nga mo decide na ta nga mosunod sa kauboton sa Dios. Ang atong flesh, ang atong unod nun nga kinabuhi, mo ni siya mubabag sa time mo decide na ta nga mo lagad na ta sa Ginoo. Kaya ang Biblia nagingon sa Galatians 5 verse 17 nga ang desire sa spirit against sa flesh ug ang desire sa flesh against sa spirit. So dili sila magkasinabot igsoon. So kining flesh mo ni magtukmod nato sa pagpakasala. Tungod sa flesh, tungod sa unod nun nga tinguha, tungod sa unod nun na kalipay, dili ta makasunod sa Ginoo. Dili ta makatuman sa kauboton sa Ginoo tungod sa flesh nga kinahanglan dapat natong ma-overcome para totally makasunod ta sa kauboton sa Dios. So tungod sa flesh mooning naay kaulag sa usa nga maghatod ka nato sa pagpakasala. Ug sa tay mabuhat nato ni muni maghatod nato nga mag-guilty ta tubangan sa Ginoo tungod sa flesh desire. Lakip na ning matang sa pag inom or mga kalibutanon nga mga activities tungod sa flesh makasala ta. So mong kinahanglan ato ning ma-overcome para totally makasunod ta sa gingharian sa Ginoo. Sama sa akong gingon ganina in Galatians 5:17, the desire of the spirit against of the flesh, and the desire of the flesh against in the spirit. So wala ay natong tingwaon nga filled ta sa Holy Spirit sa time nga mga lagad na sa time nga willing na ta magpagamit sa Ginoo, kundili ang dihog or ang anointing sa Holy Spirit. So moong kinahanglan ato ning ma-overcome ang atong flesh. Binagi sa pag-unsa, Brad, binagi sa pagtugyan sa Ginoo sa atong mga kahuyangon. Ang atong weakness, ang atong flesh nga kinahanglan dapat natong ma-overcome. Kabantay mo sa time mag-pray ta, sa time mag-ampo ta. Ang atong nuna maglakaw, ang atong flesh maglakaw. So dili ta maka-focus usahay. Sa time magbasa tag Bible, ang atong flesh pod dili mo uyon. Kay sa time magbasa tag Bible, bation tag duka. Sa time mag-worship ta sa Ginoo, ang atong hununa maglakaw o mahununaan na to atong katapad. So tungod sa flesh dili ta ka-focus sa atong pagpalangad sa Ginoo. Ang flesh dapat mamatay ang atong flesh o kinahanglan ang muhulip ni ang balaang espiritu. Sumaong tinguhaon nato igsoon nga ma-overcome nato ang atong flesh ug mapunog ta sa kanunay sa balaang espiritu. Wala na itong atong kadili ato itugyat sa Ginoo. Akong balikon sa Galatians 5:17, ang desire sa flesh against sa spirit ug ang desire sa spirit against sa flesh. Mong tinguhaon nato ang desire sa spirit kay muni kabubuton sa Dios. God bless you, son.